Mga igsuon, nindot kaayo pamalandungan ang atong ebanghelyo karong adlaw. Unsa may nahitabo diri sa ebanghelyo? Adunay duha ka tawo nga nayawaan. Dili lang duha ka yawa, kundili haskang daghana. In fact, sa in English, legion, daghan kaayo na. Og giayo sila ni Jesus. Ang duha ka tawo nga nayawaan naayo. Ug mao to ang mga yawa nihangyo kang Jesus nga mubalhin sila sa mga baboy. Kay tua may daghang mga baboy didto. Nisugot ang Ginoo ug namalhin sila. Ug nangahulog ang tanang baboy didto sa tubigan ug nangalumos tanan. Nangamatay. Pagkabalo sa mga tawo sa nahitabo, ilang gihangyo negatively. Ilang gihangyo ang atong Ginoo nga mupahawa sa ilang lugar. Mga igsuon, unsa may atong mapamalandungan dinhi? Actually, dili na ni bag-o, mga igsuon. Siguro nakadungog na mo ani. Kung nakabantay mo sa ebanghelyo, mas gi-prioritize sa mga tao ang kamatayon sa ilang mga baboy kaysa sa duha nila ka kauban nga naayo na unta gikan nayawaan. Mas didto unta sila ni focus sa ilang kapwa tao kaysa sa mga baboy. Now, before ko mupadayon, ato sa ning klarohon. Ni-explain manggod ko ani ag sa diha, naay ni comment nga ngano daw nga akong gipakaubos ang dignidad sa hayop sama sa baboy nga gihiskutan dinhi. Nga kun buton naon, hinimo man pud sila sa Dios. Mga igsuon, ato sa nang klarohon ha before ko mupadayon. Nga yes, ako personally walay problema nako on the dignity of the animals. No, kay ako nag-eskwela man, no, sa MA sa philosophy, naanay mga pipila ka mga subjects nga akong naagian nga ako muuyon sa mapananglit environmental philosophy. Nag-ingon nga ang mga hayop ug ang tao, we are all equal in dignity. Walay taas nato, walay ubos nato. Yes, naatay pangisip, wala ang mga animals ana, pero gamiton ang atong rationality, ang atong pangisip sa pagtan-aw kanila isip kauban nato. When we talk about ecology, we are all equal. So wala ko'y problema ana, mga igsuon, on the dignity of animals because human beings and animals and plants, in the scheme of ecology, we are all equal. Walay labaw nato, walay ipakaubos nato. Okay? Dayon sa among klase sa moral philosophy, niingon pod nga naay mga philosophers, apil na ko ana, nga muuyon nga animals are also considered moral persons because they also get hurt. Kamo naaman mo'y pets, no? Masakitan ba pud sila, no? Mamatyan sila sa ilang anak, no? Kanang maigo sila, masipaan sila, no? Muhagulhol biya sila. No? Mutsabaw biya sila. So they are also moral persons because they also have feelings, the emotions, they also get hurt. So, mga igsuon, I hope klaro na. Wala nako gipakaubos ang dignidad sa mga hayop. Kiniingon manggod ko nga dapat gi-prioritize ang tao kaysa mga baboy. Mga igsuon, both of them are equally important. Kaso, naa gyud tay priorities. 'Di ba? Naa gyud tay priorities. For example, ha, muhatag kog lahi nga example. Money is important. And at the same time, family is also important. So they are equally important, pero ikaw, naa gyud kay pilion nga mas i-prioritize nimo, which is or money. Pero they are important to you. Naa lay priority. Una ang pamilya, ayha ang panginabuhi. So I hope that is clear. Okay? So balik ta. I hope nasabtan na na. Balik ta. Unsay atong pamalandungan dinhi? Nga unta gi-prioritize sa mga tao. Dapat nalipay sila tungod kay ang dugay na nga kababayan nila, duha ka tawo nga nayawaan, isog kaayo, bayolente kaayo, finally, with the help of the Lord, naayo ra gyud. Dapat didto sila nalipay. Pero na-focus sila sa ilang mga selfish personal intentions nga mas na-focus sila sa ilang mga baboy kaysa unta tan-awon pud nila nga dapat silang malipay kay naayo na ang ilang mga kababayan. So mga igsuon, diha ta mamalandong. Mao ni, many times we let our selfish desires to blind us from looking at the more important needs of others. Mao na, mga igsuon, ang atong pamalandungan karon. Many, many times we let our personal desires blind us from looking at the more important needs of others. Kini bitawng atong pagka makasarili, kining atong pagka selfish, kining atong pagka maiya-iyahon. Mao gyud ni ang nagpabuta nato. Dili na ta makakita sa mas importante unta nga panginahanglan sa uban. Na-focus man ta sa atong kaugalingon. Pero mga igsuon, atong klaruhon. Naa tay personal desires. Okay ra na. Naa tay personal desires. Walay problema. Mukaon ka for yourself, magpalit ka for yourself, naa na. Pero ang pangutana nako, asa kutob? Kay kung mulapas manggod, mahimo na sang selfishness. Diha na dayon ang bikil. Diha na dayon ang bikil. Ug tungod kay nahimo naman tang selfish, puros naman ako, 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 ako ang dapat masunod. Mao nang di na ta kakita nga naa diay mas importante nga panginahanglan ang uban. Nahimo na tang insensitive. Okay? So mga igsuon, dili lang ta maglangan. At this point, I want you, depende lang ninyo, I suggest, naa man tay comment section sa ubos, anytime, unya, ugma, anytime. If you want to comment on something nga naigo ka, like mao ni ang question nga ato ang tubagon. Nahitabo ba na nimo nga nahimo kang makasarili, nahimo kang selfish, nahimo kang maiyaiyahon nga nabuta ka sa mas importante unta nga panginahanglan sa uban? Aduna bay mga panahon, mga igsuon, nga nahimo kang maiyaiyahon, nahimo kang selfish, nga nabuta na ta, nahimo na tang insensitive, wala na ta kakita, dili na ta makakita sa mas importante unta nga panginahanglan sa uban? Kung wala, do not be bothered and do not bother to write a comment. So, it's up to you. Nindot man gud ni, mga igsuon, kay mao man ni ang mga unang steps. towards change. Kanang ma-aware ta ba? Kanang ma-aware ta nga aw uno, sakto diay, nahimo naman diay kong selfish. So dili ni maayo nga ipadayon. At least diha magsugod no ang kabag-uhan when we become aware of our wrong. So alang sa mga wala nakasinati, andam-andam lang ta because the devil is just around the corner, ready to tempt us into becoming selfish people. Ayaw kumpiyansa. Pero alang sa mga nakasinati, kung gusto kang mo comment, please feel free to write a comment para mag-sharing ta. No? Okay? So feel free. And again, I will repeat the question. Nahitabo ba nimo sa una or karon nga nasubraan nimo ang imong personal, no, desires, nalapas, nahimo na kang selfish or makasarili nga nabuta na ka, di nakakakita, nahimo na kang insensitive sa mas importante unta nga panginahanglan sa uban? Naa pa diay mas importante and now you realize wala nimo nakita kay mas na-focus ka sa imong kaugalingon? Ako, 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 ug ako ang dapat masunod. My will be done. Okay? God bless!